Brigada! Samtang sa laing bahin, motorista patay human napasok ilawom sa boom truck sa Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Talisay. Brigada Alan Tangkawan, i-brigada mo! Brigada! Live report! Patay ang nagmaniho sa motor human kini napasok sa ilawom sa boom truck. Nahitabo kini pasado alauna kaganinang kadlawon diha sa Cebu South Coastal Road kilid sa Cebu South Medical Center sa Barangay San Isidro sa siyudad sa Talisay. Posible ang biktima wa makabantay sa gibutang nga warning device sa dan. Isip ti mailhan pasidaan nga ang maong truck anaa sa outer lane human na aberya nga adunay karga og concrete prefab boulders. May nakuha ang lisensya gikan sa iyang posisyon o pagsusi sa City Tuda kaganinang kadlawon way nakaila sa biktima dito sa Barangay Biasong. Ang biktima gidala sa Cebu South Medical Center og ding baguhay lang nasairan sa buhatan sa City Tuda nga namatay ang biktima. Ang City Tuda padayon karon sa pagsubay sa identity sa biktima. Jonathan Tumulak, pangu sa City Tuda, subling nanawagan sa mga motorista na kanunay mag-amping sa pagmaniho o imintinar ang gikusgon sa pagpadagan bisan pa og mingaw na ang maungdan. Kung magduka, ayaw pag-drive. In the heart of changing lives, ato si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu. The Music and News Authority. Ronda! Brigada!